Nibalik ko pag panguma usbon ko kay namang koy na kuan ano ko nung nibalik ko pag panguma mobalik na sad ko no sunog ang akong panit, di ba? Pero usbon ko kalipay na nako nga mobalik sa ako ang trabaho sa gagmay pa kong mga anak or sa gagmay pa nga maoy hinungdan nga naningkamot ko hantod naabot sa punto nga naabot ni tungod sa ako ang pagpaningkamot uban sad sa akong mga anak nga ako pong gitabangan. Nakita po nila ang akong kahago, nakita po nila ang akong pagpaningkamot para kanila mo nang iya kong gisuklian. Salamat kayo na unta ang mga anak dili mo talikod sa ilang mga ginikanan. Labi na gayud kung kamo mga minyo na makita nyo ang iyong ginikanan kalisod-lisod, kung kamo maka luag-luag, ayaw ninyo pasagdi. Dili na ko, kung dili daghan kay mga ginikanan karon nga magpagulbol tungod sa ilang mga anak nga dili na mamulingi nila. Ang inahan usara sa tibuok kalibutan. Dili ka mataw kung wala ang imong inahan. Ang imong amahan usara sad sa tibuok kalibutan. Bisag unsa pa kabadlungon sa inyong ginikanan, kamong mga anak ayaw kuha ang iyong pagmahal ug ayaw kuha ang iyong pagrespetar sa iyong ginikanan. Mo nang kung kamo maka-asawa na, kung kamo makapamilya na, kung kamo makabana na, ayaw bahata ang nahitabo ninyo. Isip kamo mahimo na pong ginikanan. Diba? Kamo mga anak, tagai o taas nga pagsabot ang iyong mga ginikanan kung nakapunta mo ginikanan nga buyagonon. No? Bisag sa akong pagpaningkamot, accept po ko nga na ako'y kakuwangan sa akong mga anak ang pag-atiman kanila sa gagmay pa silang bata. Nga no? Ako'y nagtaguyod, ako'y nagtrabaho, kung may trabaho akong bana, sa gagmay pa sila. Ako mo ay manarbaho para sa akong pamilya. Anak akong pasabot. Kung di makaya sa bana ang pagbuhi sa mga anak, ikaw asawa, kung kaya ni mo nga mosabay sa trabaho sa imong bana para mabuhi imong pamilya. Buhata. Ayaw pag-surrender sa mga problema nga moabot sa imong kinabuhi. Ang bugat himuang gaan para